Anyos nailo ako sa akong amahan. Apan padayon ako nga nag-alagad sa Ginoo. Ug naabot ako sa 16 anyos, namatay na usab ang akong ina. Sugad niadto nibatyag ako og kabugnaw sa pag-alagad. Napuno ako sa akong kasing-kasing ug mga pangutana. Nahiubos ako sa Dios. Nganong sayo man gikuha ang akong ginikanan. Akong mga minahal, nganong sayo gikuha. Sukad niadto ako mibarog ginikanan sa akong mga igsuon. Ako ang nagtindog isip, halik, suka. Dito nagsugod ako ang nagpalayo ako sa Dios. Halos kanan nga bisyo akong gisudlan. Sugal, inom, sigarilyo. Pagsulod sa mga lain-laing mga relihiyon. Gitugot ang ako ang magian. Giuhaw ako. Ug sa pagpangga, ug sa pag-amuma sa akong mga ginikanan. Sa paglabay na sa panahon, ako gihawag sa akong uyuan nga bubalik sa pagserbisyo sa Ginoo. Nahimong instrumento ako ang uyuan sa pagbalik sa paghinay-hinay. Ang init nga serbisyo nga kanhing nagdilaab sa akong kasing-kasing. Hangtod naminyo ako, midisider ako, mubalhin diri sa syudad. Tungod sa nasakit na ang akong asawa masuduol na diri sa Tampalanan. Halos tanan mga butang pusa ako ang ibaligya ang ako ang kahayupan. Uguban pa tungod hagit sa panahon. O
ka kapoy ako karon nanginabuhian isip usa ka pedicab driver. Perting kapuya. Perting paita. Sa sitwasyon sa mga pedicab driver sa manako sa pagtindak aron paghatag sa akong gikinahanglan sa akong pamilya. Magsugod ako alas 4 sa kadlawon. Katunog ug ka tugnaw at ubangon aron mabuhi. Kinahanglan mulihok aron adunay maipamahaw. Padayon na usab ako hangtod sa gabi igo-igo lamang ang may kanunod. Ako ang mga pamilya. Hangtod pagba naari kami diri sa San Carlos literar nga giuhaw o gigutom ako lamang mo palandong o muinom og tubig padayon nga sa pagsikad sa tibuok. Mapugos ako sa pag-drive apan aduna ako'y usahay batyagon sa akong pagsikad ako ang nianang mga santang ana si Kristo diha sa krus. Giuhaw usab ako sa imong pag-alagad. Sa akong pagserbisyo sama nga ako giuhaw sa daghang mga utang. Apan bisan sa kapit-os sa panahon wala gani pagbabag kanako nga sa pagserbisyo bisan sa kuang mga kauhaw sayod ako nga anaa kanunay ang Dios nag-aga kanako sa matag tindak ko sa sikad sa kinabuhi. Ako karon nagserbisyo isip PIO sa Jikiki San Juan Bautista sa amuang lugar Dos Hermanos nahimong hagit kanako nga bisan sa ako mga pangluod sa Dios sa ako ang paghiubos kaniya wala siya mubiya sa akong kiliran. Sa akong mga kauhaw sa kinabuhi siya ang nagsilbing tubig nga makahupay sa ako ang kauhaw nga kinasing-kasing padayon ako sa pagserbisyo aron ang Ginoo dili uhaw sa akong pag-alagad. Naghatag ako og tubig sa Dios
sa dihang siya nagantos sa krus. Ug ako usab mamahimong instrumento nga magtambal sa kauhaw sa akong mga kaigsuunan usab. Sa mga kaigsuunan, mga igsuong pedicab driver, atuang lantawon, Jesus kanunay. Nakasabot siya sa atuang mga kabutay. Mga pagsulay sa ato ang kinabuhi. Sa ato ang mga kauhaw. Naku, tungod kay naka-agi usab siya. Ni ana. Ug ang ikalima, mao kini ang gisulti sa tuang Ginoo. Giuhaw ako. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sige apon sa katuigan nga tanan. Amen.